Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa probinsya sa Cebu. Ang atong matatampo nagdasen ka Mar. Paita ganyan mong lugar eh. Layo ko eskwelahan. Pila ba ka oras ang akong bakla yun? Una mo abot sa eskwelahan. Hay! Nambian na ba yung iundag eskwela eh? Ma, ngayon din ko mo kwarta, ma. Uy, magsaon man ni mo, Mar. Namiamutan, ma. Na, wala ba ko'y kwarta dire higipalit na kong bugas? Ugma na lang, kay basig sulduhan tos papa ni Muron sa gipanday. Sige, ma. Maroon sa magkadiha, wa pa magyud ka mo lihok. Di ka mo eskwela? Mundang na ko, ma. Unsay mo undang? Oo, ma, mundang na ko eskwela mo eh. Huwag ganong mo undang magkuno kag eskwela, ha? Kapoy ng eskwela mo eh. Layo mo gaya mong eskwelahan ko. Ya, permit ang apikis kwarta. Maong mundang na lang ko. Unya mag-unsa naman lang ka. Mangita na ko trabaho, ma. Kung mao ni imong hukom, wala ko'y mahimo, ana. Sige lang, ma. Kung makakita na kong trabaho, mutabang na niya ko ng papa. Sure ka? Mo trabaho na ka? O, bay. Kaya gikapoy na kong eskwela, bay. Tabangi ko rin, bay. Nga, makasunod kong trabaho. Sige. Akong suwayan sa kong trabawan, bay. Basig, magkasuhod ka dito. Sige, bay. Basig matabangan ko ni mo. Pag ka magkasuhod trabaho. Pag yun lagi, bay. Perte na yung lisura pagpagita og trabaho ron do. Labi na nga press ni mo nga way na human ang kurso. Malagi pa. Pero sige lang. Di lang ako magpakawa sa paglaom. Kasayang yun. Ganiundag kang eskwela, eh. Maluoy na mugod ko ni mo pa. Sige lang ba, kung makakita na kong trabaho, tabangan ka na ko sa gastuhan sa bahay. Bay, Mar. Good news, bay. Ano sa man, bay? Pwede na kang makasuhod sa kong trabahuan kay nagkinalamig tao dito. Tinuod ka, bay? Kung lagi. Ugma, mahimo na kang musugo sa imong trabaho. Salamat, bay. Maayo hinuon kay may trabaho na ka. Nalipay sa bita ko, mga may trabaho na ko. Aron, makatabang ko sa tong kalisod. Ya, Saman, kaya rin mo mong trabaho? Kaya na ba eh? Agwantal sa bay. Kay, ang uban bero, ubi trabaho. Mao gina bay. Bay, mapit sa ta di sunahan. Mas nakasa ta, kay gutuman ako eh. May pa.
Sige, order mo ba kay ako'y bayad? Yatis ra. Nga naman, nanay kay kwarta. Wa pa ba eh? Wa pa ba ko sweldo? Na, Nya, sorry pag libre na mo nga umagay kwarta. Pahuwamalan sa ko ninyo, be. Ako lang ilisan kung makasweldo na ko. Iya ka. muli kita nga tani ron. Kami nilay bayad, oy. Oo. Sige, order na mo. Kung usay, ganahan yung kanon. Kuya ba tayo? Ayo! Oh. Papalit akong shampoo. Oh, kagwapa niya. Bay. Bay, Mar, no sa mga uy. Sa mga ni kaging magukad diha nga. Nagtutok ka lang ni palit. Wa ba eh? Nung sam ko. Bisag di anak sa bahay. Nagsige magyapog ko na una itong babae nga. Ako nakita ganina. Kinsam ka to siya, no? Aw, si Mia man to, bay. Mia? O, bay, si Mia to. Ay, naram ko to puyo sa tong silingan. Mo ba, bay? Galman, kusnadan mo? Ganahan ko niya, bay? Aw, pangitag pagi ngay mo siyang may laila. Salamat eh. Hi, Mia. Oh, hala, nakailalagi ka na ako. Oo, nagkita na magod ta. Diin man? Dini, katong nakikipalit. Mao ba? Ako day si Mar. Pwede makig-friend mo? Okay ra. I love you, Mia. Mar, Manoy tinuod, Mia. Na love at first sight ko nimo. May chance ka go, Mia. hatagi lang sa ko gigayon sa paguna-una, Mar. Yatis ra, nagkapanguyab ko ka ni Mia. O, bay. Pero, mao lagi. Wapa ko niya sugta. Uy, ay lagunungi ba eh. Sugto na lagi ka na niya. Mia, kumusta naman ito nga ang giingon ni mo? Koan, Mar. Wapa gini ka maluoy na ko. Naluoy man. Oo nga sa to pa. Imo na kong gisugot, ha? Oo, Mar. Uyab na ta. Salamat kayo, Mia. Nga iborg yung gisugot o gidawat ni mga kong gugma. Salamat yun kayo. Congrats, bay. Nagkauyab ko mo ni Mia na. Oh, manta. Salamat, bay. Lipay sa bitaw kay ko, bay. Nga iya naging kong gisugot. Ay, good luck sa inyong relasyon, bay. Mia, naon sa ka? Nga nung naghilak mo ka? Wala ko'y kapuyan, Mar. Ha? Nga naman. Gipapahawa na ko sa mong gipuyan. Oh, unsa? Unya, dili mo kong ganahang mo puyo sa amo. Mar, tabangi ko, be. Doon lang ka sa amo, puyo. Tinood ka, Mar. Ulagi. Doon lang sa amo, puyo. Unya, ang imong mga ginikanan. Basig di sila ganahan nga ito kumupuyo sa inyo. Musugot rin lagi ito sila. Mga buutan mo na ako mga ginikanan. Imo din ning uyab, Mar. O, ma. O, mao lagi, wa siya kapuyan, ma. Maong, anilang una siya sa ato, ma. Way problema na. Sige, anhin na lang na siya sa ato. Salamat eh. Mia, naon sa ka? Nga nung naghilak mo ka?
Nag-away mi si bugmaghod ka babae. Oh, unsa? Di ko ganahan aning uyab, kuya, uy. Inday, Papawaan na din ni kuya, uy. Talo nagsamok din ni. Mar, kinahanglan ka mao kang mupili. Kung kinsa imong palabihon, ang imo bang uyab o ang imong manghod? Imo na kung papahawaon din sa inyo. ako lang kay ilikay sa samok. Kaya unsa akong mungkod, di man mo makasinabot sa akong manghod. Unya, asa naman lang ko puyuin eh. Pauli lang una sa inyo, ha? Kay muapas ra ko. Aron mga tubang sa mga ginikanan. Ha? Kung makatigom na ko, magminyo ta. Maong pauli lang una sa inyo. Apa, sabay ako ha. Oo, mo lagi. Andamang mo magamit kay ako kang ipasakay paingon sa inyo. Ato na ko ha. Sige, Apa, sabi ako siguro, Mar, ha? lagi. Ako na isaad ni mo. Mingaon ko di mo, Mar. Sige lang. Magtawag na lang unya ta. Ato na ko. Bye-bye. Bye-bye. Karong mga orasan na nagituros miya sa ilang dapit. Kanindot sa akong paminaw nga gikisa niya nga akong agtang. Imingaw na hinong ko kalit niya na. Mia. Kumusta naman ka diha? Okay naman. Mayo hinon. Ano sa makamari sa amo? Kung makatigom na ko, muwan ako sa inyo. Sige. Magpaabot ka ni mo, ha? I love you, Mia. I love you too, Mar. Dalian ni dagan sa panahon eh. Walo naman day kabuwan ang nakalabay. Sukat nga ni pauli si Mia sa ila. Maglisod yung kong adto inida sa ilaha kay unsaon. Pero may magod kong mag-overtime. Bye, Mar. Bye. Bye. Kining, nakoy balita ni mo ba? Ilakalain, ha? Unsa man na bay? Ako mo nakita si Mia nga may kaubang lalaki. Unsa? Omar. Tino nagisulti si mo amigo. O kinsa mo na itong lakihang imong kuyog? Akong uyab. Unsa? Makigbuwag na ko ni mo, Mar. Kaya may bago na kong uyab. Oh. Og mabdos na sad ko. Hindi. Mia, nganong imo man gibuhat na ako? Pasaylo ako, Mar. Unsaon manggod. Pag uli na ko din sa amo. May nanguyab man ako. O niya, nakagusto sa ko niya. Hangtod nga, namabdos ko. Inuo ko. Pasayloan lang ko, Mar. Dili lagi tingalita para sa usag-usa. Mia, Pangita na lang babae nga para giti mo. kasakit ang gibuhat mo na ako, Mia. Sakit kayo ni. I never expected for this to happen. I thought that we had a love that's everlasting. Did everything in my power to make you happy. Gave you my heart, I had to go. Wa
ako magdahom nga makahimo ba day pagpangitaglain si Mia ngiyang gipuli nako. Sa pagkakaroon, gisagitan paghihapon ko sa iyang gibuhat nako. O kung kinsa mo tong ganahan nga makig-friend ako, mao din akong Facebook account. At Alimar. Dinin lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.